Aron hatagan og higayon nga ma-rehabilitate ang kadagatan sa lungsod sa Cordova, hatagan sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo ug napulo ka adlaw ang mga operator sa floating ug fixed cottages sa dili pa kini hingpit nga isara sa Kapitolyo. Mao kini ang nahukman atul sa tigom nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia sa mga cottage operators ug mga bangkero sa barangay Poblasyon ug Katarman, mga opisyales sa lungsod ug mga magkalain-laing mga ahensya sa gobyerno. Human sa diskusyon, nahukman ni Gobernador Gwen Garcia nga mopagawas og executive order sa kasamtangang pagpahunong sa tanang operasyon sa floating ug fixed cottages sugod sa Agosto 29. Kini tungod sa mga kadaot sa kinaiyahan ug kalapasan sa pipila ka mga balaod nga nahimo sa mga operators. Ang Hunta Probinsyal mopasar og ordinansa nga mosuporta sa EO ni Garcia aron mahatagan kini og ngipon. Sige, pahiyo ko Otorat 28. So, you have fair warning. 10 days na po, including the 28. Panginabuhi. Pero kung nakalapas mong balaod, di na nata, rumonta na tayo balaod. Kaya hindi mong panginabuhi, makadaot sa panginabuhi sa uban, di na maayo. Sumala sa resulta sa gipahigayon nga water sampling sa Environmental Management Bureau sa Department of Environment and Natural Resources, nasayran nga taas kaayo ang presensya sa coliform bacteria sa kadagatan palibot sa maong mga cottages, kay niabot kini sa 2,400, itandi sa normal o acceptable level nga usa ka gatos o mas ubos pa, aron luwas sa recreational activities sama sa pagkaligo ang maong kadagatan. Nganong delikado ang fecal coliform sa panglawas? Nganong strikto kaayo ang guidelines sa DNR? Ang atong panit abli ang atong pores. Pagtulog nimo sa tubig, posibleng musud na sa atong panit. So, posibleng makadaot sa panglawas. Gawas sa kadaot sa kinaiyahan ug sa panglawas sa katawhan. Wala usab mga permit to operate ang maong mga cottages ug nakalapas kini sa daghang balaod sama sa Water Code of the Philippines, Water Code sa probinsya sa Subo, DENR Administrative Order 2021-07 nga naglatid sa guidelines sa mga establishmento nga anaa sa mga katubigan, Philippine Clean Water Act of 2004, Code on Sanitation of the Philippines ug uban pang probisyon sa Tourism Act of 2009. Sa panahon nga hunongon ang operasyon sa mga cottages, i-rehabilitate ang maong dapit, ilabi na ang kadagatan. Hinuon, wala pa mahibaw unsa kadugay ang maong rehabilitasyon. Gipasalig ni Gobernador Garcia nga i-overhaul o usbon ang pamaagi aron mahimo ng legal ang operasyon sa maong mga cottages ug aduna nay tamdan nga regulasyon. Tabangan usab kini sa mga national agencies ang mga operators sa pagkuha sa mga permits ug uban pang rekisitos. Apan kung tagaan ninyong lugar, sakripisyo sa mo ang local government, inabagan sa provincial government na makatrabaho diha, inigbalik ninyo diha, mapunan pa ang mga turista. Kung mahimo na ni, doon na klarong terminal, doon na klarong kaparkingan, doon na klarong kasakyan sa mga bangka o mga pampo, ang inyong ma-attract na turista, himo taning world class, ma-enhance, mapalakdan ni nato. Sa iyang bahin, si Cordova Mayor Cesar Suan, gipakita ang gihanay na nga plano sa lungsod aron mahanay ang mga floating cottages sama sa pagpareho sa tanang design niini, pagbutang og tarong nga parking area, dungguanan sa mga bangka, pagmuntar og tarong nga kasilyas og sewage system, ug kanunay nga pagpahigayon og seawater sampling. Sa pagkakaron, miluwat si Garcia og memorandum nga ang operators og mga bangka lang nga adunay permit gikan sa marina ang mahimong tugtan nga maghatod og kuha sa mga pasahero ngadto sa mga cottages. Gimanduan usab ni Garcia ang kapulisan, Coast Guard, Naval Forces Central ug Marina sa pagdakop sa mga boat operators nga walay permits sugod karong adlaw, Agosto 18. Paula Mendoza, Balita sa Subo.